Hello guys! Welcome back to my channel, Alma Joy Vlog. Karon ni ako sa terrace. Ni asa akong mga tanom nga bombels. Akong buhaton karon. Mao ni nga hingali siya ka gwapa nga namulak. 2 months ago ako sa Ningge fertilize. So ang importante bisag nag-fertilize ka, ang importante water good 2 times a day. Morning at saka sa afternoon. Ing aron nga mga 5 o'clock sa hapon. Karon hapon man karon diri sa Pilipinas. So mamisbis ko karon sa akong tanom. O nganong nagdako og scissors na ako'y buhaton kay ang ubang mga bulak ingani namatay na sa iyang punga. Ingani way undang-undang gyud ni siyang pamulak. So nagkanam-anam na po kamatay ang mas nauna pa nga namulak ang iyang punga. Sama ingani nga wa nay flower. Dili para sama ingani nga naa pa man no flower. So kani ano mao ni rason nga na ako'y scissors. Kay ako ni siyang gupiton dinha. Kay aron mo grow siya og bako. Kining akong experience rani sa akong kumbaga self experience nga ako gibuhat nganong namulak permanente ang akong bombels. Actually di man gyud ni ako sa ako ni ugangan nga tinanom, igo na lang siya mo tan-aw. So kami kay ibol pa man mi nga mo hakot-hakot og tubig, so ako na lang ang nag-atiman para malipay siyang mutanaw siya sa iyang tanom. Kay sa tinuod lamang guys, dugay na ni kaayo nga bombels nga gitanom. Si pag-abot na ko sa ilang panimay 1999, dili pa ni ani nga terrace, old pa ko nga terrace. Paborito gyud sa akong ugangan nga bombels ang iyang mga flower. So pag repair sa ilang bahay, naka-decide siya nga mananong lang gihapon og bombels pero dili na siya kaayo maka atiman. Isugo na lang sa iyang mga assistant. So since nga nag-pandemic, kay kung wa pay pandemic, di sad pud mi, di sad siguro pud ni ma atiman nako kay busy sad ko. So karon na pandemic man wa man koy kabisihan sa akong business monkey business. So naatiman na naho ang tanom sa akong ugangan. So ang akong gibuhat nga morning at saka afternoon bisan pa og uwan kay dili man kaayo ka-absorb ang water sa iyang pot. Akong pagajud siyang bisbisan morning at saka afternoon. So 2 months ago ako silang gi-fertilize. First time sad nako ni siya gi-fertilize. Mao ni siyang lambot sad maayo. Balik ko sa akong giistorya, ising abot ko sa ila diri 1999, daan ang akong ugangan, dili pa ko siya na akong ugangan. Trabahan di pa ko nila. Diha na sila yung mga bombels, diha na sila bombels sa gamay niyang terrace. Pero dili sa diin-ani kagwapa. Nakalimutan po og base. Ang importante sa bombels di ay water agad, watering yun every day ang importante sa bombels. Maurag yun ay sikreto. Pero matud pa sa ilang istorya is lisod ko no magpatubo or magpabuhi ang bombels. Pero sa akong pagtanong di anak ko mga bibis nga bombels. Ang importante ingani gyud sa bombels kung mo magtanom ta is watering ra gyud ug dili siya masabod. Kung magtanom pa ka, dili sad nimo pa initan. Kini ang gigawas na ni nako kay buhi naman siya, need na sad siya og init. So balik ta diri guys. Mao na ni akong gibuhat. Kani kana tango na siya guys para mo grow na siya og lain. Kana kini ingani guntingon na siya. Wa man ko nag-eskwela og kanang botany base wa man ko mo eskwela botany wa man gani ko nag college base ra ni sa akong experience yung saon pag-atiman sa bombels.
magkuha ra bata, mag-adventure, unsa gadyoy maayo nganong ang uban nindot man nga wa man sadtog sila nang eskwela. Ang pagkera di ay sama sa gugma. Kung nakay gugma, mo grow gyud ang gugma, pero dili ka wa kay gugma, uban nimo giatiman di gyud mo grow ang gugma. O sama kining pagkuan di ay og mga tanom, kinahanglan di ay naay gugma para malove kaayo nimo, malove ang pag-atiman. So karon hapon naman ron umapuhon ako na sa day. Actually karong adlaw hinginit hinguan man gadyo karong adlaw na. Doon katubig ang amo. Kuan ang sawd sa kuan kanang dinian. So magkuan ra gyapon ko, magbutering ra gyapon ko kay kasabot mo guys kani Ako ni gi planting mga 3 months ni siya. 3 months na siya. Kani siya, Mr. and Mrs. ni siya nga bumbels. Ang akong ganahan diri white. At saka kani, ganahan ko kani. Double ko nun eh. Mao ko na na. Double. Okay? So, gamay-ramay ang akong giguntingon kay tuwa mas taas. Awa na sila namulak no. Tungod kay wa na ho nagunting. Nabisi-bisi mampud ko sa laing vlog dito sa nagsuri-suroy mampud ko sa laing panimay sa nanggagi na hong vlog, di ba? Kita mo. So kani mao ni. Di na ni siya mamuwak ako ning guntingon kay magbating na sad kog lain. Mahali naman dai ron ang bumbills. Dito ko sa nanida og tanom tag 350 man dai nang bumbills. My God. Sus ang among bumbills diri mamatay mabuhi ra man ni. So karon nabuhi na gyud kay naanay nagatiman. Gihigugma na pag-atiman. Mao ni. Kay aron mo grow siya og no na kanang kuan sa lingsing kumbaga. Nila ba to sa lingsing? Kanir guys, mga 4 months ni siyang akong gikuan. Nag-start ni og aron takbo ka no. Abot nga no puding puti oy nga di man ni siya straight og kanang binuhian, mura man ni siya og kanang hanging plant, mura man ni siya hanging plant. So mga kuan ni siya June ni siya gi kanang gitisok ra gyud ha. Usa ra ka stick. Usara gyud ni o duha day ka stick. Mas maayo di ay guys kung kanang pila ka stick imong ibutang kay for example tulo ka stick diyan namatay ko sa so na pay duha na bilin. Kung upat ka stick imong tugsok so napay gyud mabilin nga mabuhi. Grabe pud sa upat ka stick nga imong gi tugsok way usa nga mabuhi. So duha ni siya ka stick nga nabuhi. June ni naho gi this year, June na ho gi tanom, June, July, August, September. Di ba guys? Imagine, arang dali ara ang sekreto ani guys, kung magpabuhi mo og bumbills kanang kuan ra gyud kanang watering ra gyud every day, 2 times a day, watering 2 times a day, ibutang sad ninyo sa anang lando nga lugar. So kung kuan na mabuhi na, di man sad po ni pwede og dili ni sa init ibutang. Ora ni guys. So naka-decide ko mananom ko bumbills kay adto ko sa mga nagyong naninda nagnegosyo og mga plants. Imagine 350 usa ka ingani. Siguro mahanjo ka talig 300. So nagnahunag ko baligya, di lang kung baligya kay sukan niya ako sa mukha. Oh no. Hello 9 piece. Mo na guys. So sunod na ho nga ako ang plano nga magtanom ko. Mostly ang akong gitanom pink o white. So sunod gani tanim. Rare man sa nga violet. Usara ni kapunuan. Mao na siguro tali po ni ako tanom. So mag-start na ko og watering. Kita nga akong kwano. Init pa man yan.
Oh, di ba? Samtang nag-gardening, apil ang exercising. Oh, di ba? Kaya wa man ko bubuhat. Sige lamang palanay. So, naka-decide na kung magbuutan ko o magkugi. So, ako ni siyang sukdon. Hindi ko magsukod. Naragod. Nara. So, ugma po sa morning, so by tomorrow, so nasad ko ipakita ninyo kung unsay ako buhaton ini bisbis. Dili lang bisbis ang ako buhaton pohon. Ini ka morning. Ini ka morning. Nasa ko ipagabuhaton. Morning. Morning guys, ang akong buhat. Anira akong DIY ko og kanang batol kay aron dali ra ko makaingan ba. Di ko kaayo mag-wisi-wisi ang water. Mauni nga nag-ani kaday ka nang ako. Siguro next month samtang sige pa silang pamuwa. Kuan. Dili sa kumag filter fertilize. Kani oh. Kani guys. Kauban sa di sila ani guys. Nagplano lagi kung baligya ko ngani diwa na lang magajug ko. See? O ngani nga akong buhat everyday so maripay na sad kano. Kung ingani kagwapa nga atong bulak. Guys, kani bagong pinalit. Mahal mo po dahil ng mga pot. Subscribe na muna ako kaya aron makapalit ito na more nga pot. Aron makamuni na ta. Ako. Kani guys, day amo limonsito. Tamnan jud og limonsito kay aron kuno dili nako magpalit og limonsito ja di pa mapuna ko makuhaan kay gagmato men wa man tali na katubo o kani ahon na ning butangan og fertilize basin mo grow na siya guys ako sa gi-eksperimentuhan sus kasabot kasabot mo guys ikasabaan ko sa hugangan nganong ahong tutluan so wa na ko nagtutlo diya kana siya guys og kadto dungan na siya siya na ko kanang kisok so kaya guys wa siguro ni kaayo daghang vitamins ang iyang yuta umawon siguro ang yuta ni kay kini og katong sa pikas dungan man unta na unya manong kariya wa man hikuan man higro dali so naka-decide ko nga ako siyang butangan og fertilizer banaw na to mga next month napaka sa dyan improvement kaya pa kaya mo sutil pwede rasad di man magtanong sutil sa tiris basta lang sutil nga kanang variegated ba yung kuan kanang bisan uroy minarkot no ba variegated kung ako nasuhito mamalit ko og mga tanong basta nindot sa mong pananaw. Okay. Thank you for watching. And don't forget, subscribe my channel, Alma Joy Vlog. Bye-bye. See you on my next video, vlog. Siguro next week. Yes. At na ko sa akong rice field. Mag-vlog ko sa akong rice field next week. Kay Bura o hapit na mahinog. Anihin. Before mag-ani, mag-vlog sa ako dito. Bye-bye! Thank you for watching!